guys, hello world. Madong oras inyong tanan, madong adlaw inyong tanan, madong Webes. August 18. Webes sa deron sa hapon guys, nandiyan ang labak ko da. Pag manhagwas-was, magbabad pa po ko sa down ni. Nang labak ko, kaya wala naman po ko hilante, kaya nakaligo naman ko gahapon. Pero na pa ko'y ubo. Binta, nagkantutan lang, di nakadyo, pero naghapon ko'y ubo, sipon. Sige, pag-uwan dari. Kumusta naman mong tanan guys? Ugma po hindi ay Bernice. Mo na ilang larga ni Tits Alits, Mama Alits, Analianas Vlog, ug ni Terry. Lagi na sila paingon nga ri guys sa Manila. Kumusta man yung panahon dia guys, diri sige uwan. This is Opa, welcome back again to my channel. Dali ko i-share ninyo guys bahin sa ang paglakaw gahapon. Ang lakaw na ko gahapon kay nay naghatag na og para pang open account ang advance birthday gift. Diya si Mana naman kape ning lakaw na ko gahapon kay nang ikuha. Diya ning diretso na lang po ko bangko kay dito man ko sa bayan sa Muntinlupa ning adto. Kay naaman dito remittance nga ang ikubrahan sa kwarta. Diya lipayin taon ko guys kay nanay ning hatag na pang open account. Diya, nakapalit po kog tambaw. Kaso sad to say nga duha ka bangko hanggang tuan gahapon wa ko maka-open. Kay dasing agi agang problema pang down payment, pang maintaining balance. Karon bisa na hinumpay pang maintaining balance, wa na po ko nila aprobahi kay need nila nga nadyo ko stable nga income. Kay ang YouTuber ko no, di ko stable ang income. Diya, personal account ra guna, savings account. Inga na di kasagarag mga bangko ron. Sa una nang giadto nga bangko, di ko nila aprobahan kay kinahanglan nila nga nadyo ko stable nga income monthly. Diya, YouTuber ko no, di ko stable. Diya, pag ato po na sa pikas bangko, gihapon, magyapon ilang kuha na nga. Kinahanglan nadyo ko proof of stable income. Di naman nahingan lang ng mga bangko guys, kay para sa privacy na lang po nila, pero wala gito, dismayado ko gapon kay kay medyo na pa ko gipamatis lawas, gid ko usig-usig. Nilakaw na lang kog pugas, gawan uwan pod. Kana lang kog pugas para masikaso na nahog kay aron pod basig malain na nahag ni hatag nahag pang open ang jawa pa man na makuha. Matuning diretso na lang po ko bangko para isahang pamasahi, isahang lakawan na. Tungod sang kalipay gapon, wa ko nag-expect nga di pa di gihapon ko ma-process. Dugay jud ko gahapon kay namugas ko nganong ingana day kasagaran ng mga bangko guys, kamo kuno kinsa na naka-experience diha. Kinahanglan jud ay nga nadyo proof of stable income aron matagaan kag personal account. Ngano mang ingato man. Nda mapagasalan siguro kog balik ani sa BPI guys. Bahalag 3 kay agilang maintaining balance na kay sa una pagkuha na 500 naman tay maintaining balance sa karon kay wa naman sila 500 man to na close lagi kay wa naman lagi mahulogi. Wa na ma-active. Basi mo balik na lang hinumpo ko kay sa una ingat ra mayroong requirements, proof of billing o valid ID. Wa naman ko pangadyoy og proof of stable income. Nga na day na need ba jud ta kada buwan ta mag-deposit sa atong account? Need ba jud ay mahulugan? Anong kinahanglan man nila nga nadyo kay proof of stable income? Nga ko guys kay nganong lagi sila sa probinsya, dali ra lagi sila nakakuha. Sa katong pagsugod nila makasweldo na. Ang sinahang nanay, dali ra man lagi sila nakakuha sa land bank didto. Matong gapon, hapit jud ko makig-away sa kuan kay ningingon man ko ngano dai need jud ay kinahanglan jud kada adlaw or kada buwan na jud kay stable income aron mahulugan, need jud ay. Ang importante mabitaw mo kuha tag savings account kay madyo na lamang pud na kay tigom-tigom bisa ginagmay. Daning chat bukong plurami, nautan ako og pwede bag remittances na lang na kuha naghang makuha sa YouTube kay gilisod-lisod mga bangko diri. Dani pud si dagwa na ko mag-allowed sa YouTube ang remittances kinahanglan jud ko no bank account na. Naningan man pud si nga basin kunog na koy ka-close ani nga maijang bank account may gamiton pwede ra kuno. Nda kay sundoy na si jay kay ATM man lang sweldo ja. Murag ang paminaw, murag di pwede kay payroll ra na nang ijang kuan bangko payroll ra man na mga naibaw na sa una sa trabaho ko mga kumpanya kay ATM man pud sweldo ja. Payroll ra man jud. Diya, matingaan dyan ganong dollar na makasud bakhag dollar nga pero naman ang ilang account. Makaingan dyan ko guys, murag kami na namurag paundangan dyan siguro ko vlog kaya nga nung lisod-lisoron man ko. So una naman dyan na-monetize na ko. Lisod si Flor og kuhan sa akong Google AdSense kay nanak ko na ko'y account nga wa pa man ko nag-vlog-vlog sa una.
karon ra man ko nag-vlog unsa di na siya makabuhat og Google AdSense na kay nana ko ni account. Diyan mo gali, majugali kay na-actionan ra, nabuhatan ra kay naman lagi pud mi katong asawa sa diyan isang atas tulo IT. Diyan may nakabuhat og account. Diyan matong nabuhatan ra. Diyan tinga pud ko kay imbis na siluon na lamang pud. Problema gyapon kay dinay nung ko makakuha og account. Hani ba? Mura ba ninugi adyo-adyo man ko pagsuway. Rondangan man siguro ko vlog. Hani gadget. Kasi mo na muna nahang paningkamot nga makapamiso pud. Di naman ang po ko makakuha og account imbis kay nanahan pa koy pa-maintaining balance nanang pud sila laing kiyaw-kiyaw. Puon mo balik ko nga to ug di jud madag pang istorya. Mangita na lang kog laing bangko kanang di ko nila lisod-lisodon. Mga taoy suway sa hinong kog open ato sa hinong ko sa laing lugar di unsa ko daris Muntinlupa ngano ara silang ka istrikto. Ug sa probinsya sa sila nanguha kay dali ra man sila nakakuha. Unda pasalamat po ko sa tanan-tanan nga kanunay na ang timbaya sa channel. Labi na to sa updated ka adyo kanunay update ka mo comment. Basta na ko i-upload. Unda mo na to guys pohon 2,000 subscribers aghang pilion nga apil sa rapol katong kinadaghanan og comment sa kada kuan na kada upload na nga naa comment matoy ang apil og lista sa rapol. Katong tanan na vlog sugad sa pagsugod na katong kinadaghanan nga ni comment. Katong kompleto og comment sa kada upload ng vlog. Matoy ko anang basig apil sa rapol pohon. Hinja daghang salamat kay naa po koy nadugang nga mga bag-ong subscribers. God bless ninyong tanan at pataga di mo pul anong pada sa pagyapon mo magtimbaya. Well gibabad pa na fabric conditioner ang gilabhan guys kay lahi magukay kay isa ra ko magbanlaw kay para tipid sa tubig. So, nakababad na si Ja. Magluto sa kog isuwag pa ni hapon. Ham guys, kaning lakaw makansilingan ganja. Nagpapalit ko ni Ja. Ni salaman dinalian. Mo ni unang takang guys. Second batch nga salang guys. Dalo to na primero. Last nga salang guys. Well, isa ka putos na po kabukag so 35 pesos. Diba tipid na. Mga anatanin to guys. Diya guys, sama na ba magpanihapon? Ako guys, sama na kong panihapon. Pag man nagpanihapon, asang gibabad tanan na katong ang ilaman sa fabric conditioner kaya ug manapon hapon isagbay. Dagi panugnaw man ko guys. Kani bang kuan batrob. Mo yang gisapaw kay nangita ko sang jacket wala makit Da mo lagi ga patong-patong maring box ari butangan nagsinina kapoy naman kumukay. Kana mayang nahulbot, amo na lang gisot ang gisapaw. Panugnaw man nung puko am ta ko maligo nagkuan ako. Naghakbat ra. Kay gabi na lagi po jadi mo ko tingkaligo gabi kay laging kuwang tagdugo. Ja. Giubog isipon pa ko basig mo balik ang dyan na pugang hilanat. Diyan karon guys. Oh, saba. Speakas na nag-video kay. Diyan kanta kay murabag katugon ta. Kami luli ko sa... Nilaban ni Untoy das Domingo. Wala pa dyan ka dyan na ma. Kanang namaki pa. Kanimdum ko sa Valencia ba. Tangi pa yan ito lahat Sherry. Si Nanay Lusing. Pag nangamig, namaki pa ko no. Namaki pa. Sa atin, nangamig pa. Murag namugnaw pa ba. Pero di naman nun si Zabasa, tungod siguro po sa basang panahon, o tugnong panahon, basang panahon yun noon. Tugnong panahon, masiguro nangamig pa, anja. Mamilo na ko, kay umapo, nagbakod na, manghay-hay na po ko. Kung magamit nga, hangir. Diyan sa may dong panihapon nun, guys. Pasensya naman sang tingag, kay huwa man ang tapog ko nag-concert, pero mura man kugi ka nag-concert. Pagaw, binta na galit ni Ron, kaysa gahapon, mara radyo ko, naghanghang-hanghang. Kami lang kaya mahipos na kay magpason fokus butangan nagsinina nga box undoy kay nagsinumbagay na pud kay mo na ija guys basta si Zay manguling na ija sinina nagkatag-katag di hulbuton ra ba di ka mo magpaadyon salig kinetic paadyon na napundol man lagi ko ang gising kuha sa sinina si Zara madyo magako kay ako ay makuha hindi naman pining kuha ang pud manugo nagkuha ra sa gija mo lagi pud kagubot na pud maarin sa nahag ko si Zariha ug naa na kagubot na pud. Hindi ko ganag si Zay makuha. Ay, pang bunlot-bunloton raman. Mura magkindir. Kamu paadyon. Ang isang gingnan nga, pabuhatan sa nagbutang nagsinina ka ng ipanghangir kay arong
Dili sa sisig bunlot-bunlot. Kay makita na ni Jadadon sa kuha sa hangil. Daghan ko ni diyang gilabhan nas Domingo kay isa kasi mana ko ilaba-laba. Sila naglaba. Pero nagwashing hinong to siya guys. Nagkabuntagan na lang kita banget. Hay. Mga pangunari raman nuning diyang ipanglaban desing agi kay mga hinupasan raman. Laho, dya, uniform ni dya. Kaya mga pagbuling. Kaya wapa ko gibati. Nung laba man ko mga may pulis nga na o ligali. Uibis. Ya, manjud ko ning kugig laba kay gipanog na manjud ko. About ba na to sa hang vlog das Domingo, maniingan ko nga daghay na sa panahang sekreto si Undoy. Ito guys, mga pas na to ni Jawan, was day sekreto nga karong bag-o na. Ako katong sakad nga dari na sila last year katong pagtrabaho. Wala ko kitag na pa siya mga kachat-chat katurang ijang ex katong latest siya mga uyab katong taga Bulacan. Sige ba sag chat adto kay mo lagi makig-uli lagi ta si Janja. Wa naman nagbaji murag ning adjust man pagbaji kay kana lagi pang batasan nga di jud makakontrol sa inom labi nag may najak. Ndali pud lagi ko kapila na lagi pud si giingnan nga. O minor lagi enta kuno pustagay enda. Isa pinakaangin dadto kadto pang daghan pud si kachat-chat lain bisag nas digi kauban nas dili lain kachat-chat kay kani laging laking mangita palagi bawon sa pangitaon. So tinad lang guys katong taga Bulacan bata pa to. 20 pa kapin. Diya. Butan na pud bata ang paminaw, butan man pagdagway. Gwapa pud mag chinita. Mabuon lang pud siya. Pero utahan gwapa pud. Diya butan pud siya kay sahang nakita sa ilang conversation ni Undoy kay wa pud siya istorya nga makasakit ba. Diya murag Undoy may dakagsa ni Diya. Mo tong nag-pandemic man. Mo tong nagkalagjo sila nag si Undoy katong pagsubitan nila ari trabaho. Katong ngingnan nga padtuon kay sige man to hilag sa chat das slash katong kamulong trabaho na maari nanginan padtuon jalam sang tagaag panggastos dadi man pud siya kay uyod kuno siya na kay libre na sila tanan ari nya pa jud siyang gastusan ja cellphone pud adto nga time kay kuan man utang man sa home credit hala man pang gihulog-hulugan kaysa may embargo ja paingon sa budget nga gusto lagi mo adto katong open na. Ay, nga nakatagag pamasahe or panggastos ni mo dito og pila ka adlaw para magkita pud mo dya. Oh, pud si Dya. Ginan dya sakad nga nakatrabaho na si Dya di ba ning uli kus Bohol. Janging nga padtuon kay murag nagkakuanin na sila ba, murag nagka maaduhan na pud siguro buot. Wala man pud siya mo adto di samot pagka baje og ka-adjust. Ba ni Dya mo man si Dya. Lahi dyan ning laki guys nga bisag na ay uyab unja na bitaw laing mga kachat-chat kay murag mabahin-bahin ang atensyon unja. Mas siyag magsalig ba? May nga nag-away sila sa ijang uyab, anja na sila yung kachat-chat. Mas siyag magsalig kay na mag-comfort ni Dya. Nga na, uyang nakuha na ni Dya. Kay sa nabasahan na ilang conversation sa katong taga Bulacan. Bugatan pagbadjay, maadyo man. Wala lagi paggaantos rapod si Diyang Undoy ko, no? Dya. Ay, man si Dya. Kaso lang, ang problema lagi ni Dya, kana laging may nadyak kong tagay. Dya. Grabe po dyan makasakit itong istorya. Magbug, budget dyan na lamang istoryahan bag sakit, marabag dyan na lamang down, yan na. Kaya mami nabasahan na ato sa ilang conversation. Diyan. Sa nakita, suod na siya sa manghud ni Undoy, ito ni Ari Dire, ug sa mamang Undoy. Kakita ko nga, kuhan sila, kumustahay ba, chatanay. Kay, may itong gaban, malagi sila Undoy dito sa bay nga, amang giadtuan sa una. Itong ipuyan nila Undoy. Diyan, mura siya, luoy siya ba, kasi Undoy na yung mga kachatat nga Bisayan, na Tagalog malagi siya. Mura si Jagwa ra ni Dya, pero siguro kaduga dyan. Dya, kumpiyansa po sa Armando kay isang pang kita-chat dahil sa agbadji sa dito nas Bulacan, maka-open dahil siya sa account ni Undoy. Open ni Dya, mo na mabasahan po ni Dya sa itong mga kachat ni Undoy. Siyempre, bisang pagbisaya, kay naman dyan na iban nga ijang mag-hits. Nga, lain ng kuan. Dya, si po siya chat at itong ijang, wow, best friend man ko no nga. Pero nabasahan po naglang conversation, mura di man sila best friend. Ano po sila, sawag ba na? Ang ilang mga chatanay ba, mura ba sila tugay na pananggiti po ng pudyo? Diyan, nagsinaray na nga na, diyan. Nakuan po ko kay, ijang mga saad pud ba, grabe pud makasaad. Daghay mga kachatsat nga puro gipang saaran. Diyan, bisag na siya uyab. Di siya mo angkan nga siya uyab kay gusto ni diyan nga okay gihapon siya datos uban. Nga diyang kachatsat. Nasakpan man na ho. Diyan, madugali sa katong kami na officially, si Jaman pud mismo ni ingon nga.
bijaan ako nung niya ijang tanang mga kachat-chat bisan pag ijara ko nung mga kaila din ako niya mo chat niya. O amo ko ni, o po dyan bawali kay naramang guna niya sa ijang gusto. Niya. At ingaraw po ko kay si Jaman mismo ning hatag sa ijang password na sa Facebook. Nga pati sa email. Dawan ha pangadyo ka, di ang po ko ingana kay laki dyan kang kasaligan di man kaangay nga naon. Naroon po na nimo og di ka kasaligan nga no baday na baday pa mawa na. Na si Jaman mismo ning kuan. Hatag sa ijang password niya. Sa una, sa diri may sa di pa mi uyab. Daghan pa na sige pang share na party mga baji. Sa kami na, ni samot daghan na pigi pang tugan. Pero ningan siya, kalimtan ako nung namagtanan, hindi mo may pasura na kay iyan ako nung pass, hinatanta ko nung adi, isa na husgahan. Kay kaagin ako nung niya, diyan laki ko nung po siya. Ang ginalaki lagi pagka, pero nakit pagka mga baji. Diyan na siyang gainan guys nga. Nandiyan mo ulit tong gisaaran ni mo, nga niingan na bag, indara mo uli, og mahaman ako ng ilang bahay, kaya mag-ipon ako nung sila na ni bahay. Nakonsensya ba dyan ko? Okay? Wako'y kalibutan nga na dahil sila yung mga ingana, kaya mo dyan magsaba na, idang tug na, idara ko nung best friend. Nandiyan, sa nakabasa na ko sa conversation, grabe man na ilang mga sinaaray. Nandiyan, matod pa ni dyan, pas na ko to kalimtan na, wala ko to kay ni Agi na, agam ako nanganaan nga kami, karon ugang ugma ko no, ug umaabot. Mga dyan gisungog, hanggang nga, masig taman na po si mga gipagsaaran ha, sig apil po si mga gipangsaaran. Diyan may ingon pa na siya, nabaday ko gisaan ni mo, may ingon pa siya na, wala kong siya gisaan na, kay madyo ko nang, di ko maingon nga apil ako sa gipangsaaran. Buang jud. Nandiyan pagka, paknoon. Basta gidya laging giingon, nga isa nang likasan, nagkatong na nga hitabo sa una, nga nung, nawadaan siya mga baji nga, ay ha pa siya nakarealize nga wa na diha. Hanap pa siya naghabol-habol nga, nakarealize na nung pagbaji nga di na. Kaya isang gainan nga, wala gi pagmahay nga maguna. Mohang gainan nga karon dapat magmahay na kadaan. Kaya di ka magmahay sa umaabot. Nya mo lang ito. Maritis alaman taron guys kay wa ko'y ika-content. Madyo na laman ako ika-upload. Nakisa tong na mga pangutana diha kasi gusto mangutana. Pangutana naman mo kay pre ko matubag. Kasi tong gusto magpa-shout out. Comment naman mo sang ubos na sang vlog. Nas babas comment section ba. Diyo guys, asa na to? Balik detas, istorya parting undoy. Di kay isa, duha or tulo or upat ratong nabasahan sa ijang messenger. Daghan, pero na iban nga minjo na ijang uyab sa una. Pero nagchata na gyapon sila, ijang gihapon gi kuan-kuanan. Ijang gi. Parang isura-isura mag mga di angay unta. Kay siyempre minjo na. Di ijang gihapon gi ijang gihapon gi tintal-tintal. Alagi sang gipangutana og padadon jud kang mag-ingana. Padadon jud kang taman ra kas mga memories sa mga baji. Wajay mo kuan nimo way mo stay. Depende na lang og nay magpakamartir nimo. Yun lang. Kapag sa gasalig ba kay nalagi pa bajing anda mo sao ni ja. Nga nga na siya uyab ja. Di na siya magchat-chat, magkabuwag na pud. Magchat-chat na pud siya. Ja simpre baji okay ra kay tapos la jon. Dangan din tang pagbaji nga. Siya dili ko ni ijang mabana. Plano na sila kuan siya kay magnegosyo ko na naguli inja na na sila bahay. Naman kung nakonsensya gamay mahadjang gainan na apoy di pa pagkabawian og buot kay di pa pagtakasal. Tanginan. Kay ug asa jud ka malipay di man pud ko mamugas nimo og kantahay og adto jud ka ug adto jud imong tibuok kalipay. Di ba? Wa pa tay mahimo gingana. Ug gusto jud ni ja asa buhian. Nara ni ja og kisa ija. Kay siyempre baji ra pud ko. Kung nasakitan pud to si ja. Ako andam po ko masakitan basta lamang kay di ko makasakit. Nga naman ang kinabuhi guys. Manigaingan nga. Tao magtinarang na ha. Swerte po na kay tarang man po ko. Pero binuangan po ko. Was makaiba ko di ra ko hatag og daghan chances kay tagam na ko. Nihatag ko bisag 50 times nga chances. Wag yapay na itabo. Mas ning lala hinuon kay tungod sang paghatag ni jag pasaylo paghatag og chance. Wa man daw din sa mautro ni samot man ang batasan. Mo tay nakaangin nga. Karon nagbag-o na ko. Di na jud ko matag og daghang chance. Aw sa pa ko nag-vlog na nanghid na ko daan ni Undoy about to. E basig dis sa masugot. Anja. Ingan mo pa sa bahala ako nako. Basta yung istorya, tinaod ra man pa ni wa pa ni sagol binutbot. Kay wa mo koy ka content. Ay nasugda naman tong nasakspan lagi sa isang mga sekreto. Da naman ning chat na guys.
naingan man nga. Kasi basta kuno wala man pud kuno kay kalibutan og na kuno gihapi sekreto. Na, mo pud ko mahadlo kay naram mo gud na nito. Og binutbot sa ko galingon sa papayjang mahimo. Wa man pimawana. Na ni ja. Kaya man po kumando kay bawal man siya sa ko anjud. Eh so na naman midaan. Kaya sugod pa. Kaya ako ang nila, okay naman po na tawgon kong tanga. Mado na naman ang tanga kaysa mangingilad. Mado na naman ang tanga kaysa manluloko, di ba? Kaysa mapigabaan. Kung na may inganda nga tanga, bahala nga naman tanga ko. Basta kay wak ko nang ilad. Wak ko nang loko. Diya guys, pasalamat day ko sa kaya dyan niyang gisuot nga batrab. Diya. Nag-chat mi karon. Ay te, na to salamat te amping mo diha kanunay. Mingaw na ko ninyo te. Itugnaw ko ang jawa ko kita sa jacket kapoy ko pangukay. Kaya bag tas ilang. Kaya malaging gipanghipos sa mga bag og katong sila na sini nga box kay nagpanday man sila dya abog man. Mang gipanghipos. Dai kapoy ko gaw kasi bugat gipangpatong pangundoy ag bag ug ag box. Siya ni kaputut-putut niya itang Martes karon guys kay sige po hutoy. Pero naman Diyos naman nanumpog ko. Ngiyak ng pangtatinlan. Handa. Nag-chat ko na sa undoy. Namamalagi ito na lang ko ni Jaganja. Hindi nga naman pag asa ko no kumalipay at kuno si Ja. Suportahan ko no ko ni Ja. Nadji pagka. Napagka muna dito. Muna ng pangita. Bitaw guys. Mama na si Jalibug. Kani kay isahay lagi pud na pagka magbata ba manyahon. Mga pa naluta sa iyang inahan. Bitaw sa katong nangutan na og nakaila pa pud kuno ko sa mga kanundoy ito mga angipang sekreto nga mga ibiyang bitaw guys. Laing term sa mga baji guys, mga ibiyang kuno matod pa nila. Nakaila ko sa uban. Ang uban pud wa. Kay na may mga taga-amo apod nakaila ko. Pero ag di taga-amo wa ko kaila. Pero katong latest, katong taga Bulacan, nakakita ra po ko sa Facebook, wa mi nag-meet sa personal. Tara po ko picture sa Facebook. Pero kani guys ha, wa ba dyan ni tinad-anay ha. Istorya ra ko kay wa ko ika content, pero napanilison gamay labi na sa mga laki bitaw nga hilig magpaasa og mga baji inja. Wa dito sa nahon na ugwas kasing-kasing, murag gawas ras ba ba. Inja, siyempre na ba sa ibang mga baji labi nakaangay pod. Kaya ako niagi po ko ingana nga ilad-ilad ako inja. Niangay malagi ko mo ni sakay ra pud ko pagka mo na scam di ay. Bitaw. Mga baji pa dapat ila pong suhitohon o ila pong ila-ilahan jud og ginsa. Sa mo pa ko ginsang mauha. Charing. Bitaw. Naji bang panuthon dani inagkuan. Nagtan-aw sung vlog. Bitaw guys, kita mga baji dapat more careful pud ta og abato gingana. Sabi na ako di naman jud ko bata. Nana ko saktong edad gani kay hapit na mo 40. Experience po ko gingana guys, pero lahi naman jud ko kay once na murag ma-discourage na ko gamay. Dali ra ko ma-adjust. Ngana ko di ko baji nga og party bitaw gingana nga relasyon nga murag di ko kaadyon, di ko mo fight. Bahala na oy. Mahala na ko. Sama to guys. Nawa ko pinakaridot, o pinakalit kay nawag si Undoy. Kay break time na kuno nila. Nanawag man ganda nag-check ka man hinuon mi. Kay ingon man sa jag ajuhon kuno ang vlog. Pansit. Kuno ma-surprise siya nagtan-aw nila sang vlog, nagma-upload na. Hindi lang po ko bata guys, kay supportive ra pud ka ajo. Janggeng nan nga. Ito pud ko pala big spoil kay jag maray anginan nga mga bungkag hinuon tatungod sa imong pagkakuan ra pud. Di mapud mo kontra og di siya gusto. Maji klaro dyan. Wa ko si di gusto basa asa kuno ko malipay at kuno po siya. Charot. Para to guys, di sa puko palabi kay anam nagkawaghang tingag. Dahan kadtong salamat Ate Sherry kay tong ulrek sa chika. Amping mo kanunay diha and hoping to see you soon. Kay minga na po ko sa ating mga banding-banding. Og pwede pala man jud nga mga na nga magsakay rag bus man ha jud ko. Yarong makanak po ko pero in my dreams raman jud. Tama ra sang damgo nga makanak ko diha. Bitaw. Salamat sa kanunay Minga na po ko ninyo diha.
Diya, nagnawag na guys. Kaya nga nagpapabakon ako na human og marites kay di na kuno pa kuno natug. Break naman sila kay taban man sila 12. Break man sila alas 10. Kay extend sila 12 kay na kuno sila gihabol nga mahuman. Kasabaan pa jud ko kay luwi kuno ko magmarites nga gabi na dapat matug na. Magbilar-bilar pa jud kuno nga bigsanon paglawas. Ya guys, sa tong mga idea diha or opinion nga isapot lagi ko sa mga bangko dari. Na ba may ika? Refer na nga asa kong bangko nga dali na ko makakuha. Kung account kay sayang po itong ang $100 ba? Kada buwan na babawasan ng tax. Magsige na hinog-inak kay bawasan man po nilang tax. Siguro mag-deposit na to kay wala may dollar nga nagpundo. Di na siguro nila bawasan. Ano na pa nila bawasan og $100 na po. Grabe man na nilang ipagsuway na uy. Close ang account. Napunta muna. Hinog ko pang open account. Kay naay maluman kasing-kasing nga nihatag di na nung po ko makakuha. Kay need ko no dyan nga na ako'y proof of stable income. Sayang naman po itong nagaan sige zaw-zaw na rin itong atubangan. Di ba di hapon na makuha. Nasilig-silig man sa mga bangko. Guys, kasi itong naay mga kaila di ang nagtrabaho sa bangko be. Kasi pwede ko rin itong matabangan. Jawat na laman kuha-kuhaan yung kabugat sang daghan. Diyan. Ibaw laging karon nga. Yung eskwela na. Pero yung mga pagumang kaning taon. Papak na sila yung mga gamit sa school. Luwi laman pod. Ay. Laging lisura. Diyan. Madyo na naman tatag makakuha pa kung makatabang po kong ginagmay. Isag ka na ang mga needs dyan nila nga masugod ng eskwela. Ay. Luwi pod. Dan saan naman nung naroon nga. Sige man nung kuka. Disapprove sa mga bangko. Kasi na may ka-refer na guys nga bangko nga di ka justikto kanang dali ra ko maka-open. Dito man ko naman ko address na ako'y ID nga valid. Gipangitaan na po kung proof of stable income. Ano ba gazin ni sila? May mga klaro mura mag unsa ba lang gusto ila man jud kung lisod sa ron. Talog wa sig mingin sila nga di stable ag pag YouTube. Makaya man siguro pa nahag isa ka buwan og og hadyon kay naeran nga kada adlaw jud ko mag-upload. Makaya man siguro pa nahag makakuta kog isa ka buwan og $100. Basta alam kan na jud upload galing kay karon kay sa kasimana kaduha ra man ko maka-upload sa ipod katulo. Kay nagbaat man nagipig panahon diri di man ko makagawas. Okay ka content. Kay kita man galigihapon ko bisag hinayaghang views bisag di ko kada adlaw mag-upload na magagihapon na tigom. Nga, naman naman sila na, hindi ko na stable. Huwag mo sila di stable. So, mangita ko paagi nga na ako'y ma-deposit. Mag-save lang ko. Di importante yung gastuhunon, pwede man ko mag-deposit. Ano, mag-gaaw man sila, oy. Kaya naman sila stable income. Hindi ka dyan, huwag stable income, pero huwag na yung makita, pwede, para maka-deposit po ba, makatigom-tigom in tapod. Personal account man lagi. Hindi, inga naman sila diretso maghusga. Di ba pwede okay lang nga nana ko'y pang-maintaining dyan na po ko'y valid ID. Kaya kung nana ko'y account. Palihog ko guys, tabangi og tambagayin ta ko rin sa ang hambin nga suliran karon. Bitaw guys. Kasi na makaluwag-luwag sang daghan ba nga paagi unsaan na nga ano makakuha ko. Bilib lang man po ko sa probinsya kay sila dito. Sila dito nang gi-vlog. Dali naman sila naka-open ng account. Dari hinuon ba, uy. Ang hinahang buhatan na na. Likap na mga bangko o inadto. Yan mga na to guys. Sagang salamat sa inyong kanunay pagtimbaya. Shoutout ko rin yung tanan. Punpuhan na po ko mag-shoutout. Kasi gusto magpa-shoutout diha. Comment naman mo sa boss. Basta rin. Comment section na niyang vlog. Kaya makahibaw ko. Manotice mo na. Kung kinsa mo.